2 ug MV Nathan Ferry 3 usa ka oras ug tunga ang ilang biyahe. Samtang ang MV Precious Ferry mularga sa Surigao pasingud sa dapa alas 4 sa kadlawon dayon mobalik ka sa Surigao gikan sa dapa alas 9:30 sa buntag. Sa dugang mga impormasyon, bisitahi ang ilang mga ticketing outlet haduol kaninyo or pwedeng mag-book sa inyong ticket online sa www.barcota.com. Evaristo and Son Sea Transport Corporation para sa mga Surigao. Kini ang simbianan sa RPN, Radio Philippines Network, DXKS. DXKS 1080 ang inyong Radio Ronda. 5,000 watts nagsimbiya sa ikatulong andana sa UFCO Lim Building, Borromeo Street, Dakbayan sa Surigao. RPN, Radio Philippines Network, DXKS 1080 ang inyong Radio Ronda. Oras mga kaigsunan, alas 8:29 na sa buntag. Surigao nun, kumusta na? Kumusta? Mauyan ang atong klima sa Surigao ning mga oras sa adlawng Miyerkules, Oktubre 22. Pero bisan pa man kung mauyan noon, di kini makapugong sa atong pagserbisyo para pagpangalagad sa atong katawhang Surigao noon. Anato City Assessor's Office mohatag ng update kuman adlaw. Way lain ang atong bisita, ang atong gwapa nga City Assessor silingan si Ma'am Araceli de la Rosa. Good morning, Ma'am Araceli. Good morning, maayong buntag Surigao. Good morning. Kumusta, Ma'am? Okay, gihapon. Still kicking. Still kicking. Kumusta ang City Assessor's Office? Okay naman si Ja. We're conducting our 7th General Revision, which is hapit na mahuman. 7th General Revision? Yes, Unsa may but pasabot ani Ma'am 7th General Revision? We are revising our tax declaration, updating the values of our lands and buildings, which is the RPT will take effect this coming January 1, 2026. Unsa may So mahitabo bago ani? na ang value na nato mga properties, ato real properties, na bago na siya. Sa ato pa mumahal na. Mumahal ang value, pero it doesn't mean gajud na mumahal sa ingana sa kamahalan nato mga bayro nun. Okay. Kuanda siya, minimal rasab nato increase. Alright. Mga kaigsunan, ang atong City Assessor nga si Ma'am Araceli de la Rosa will talk about updates sa City Assessor's Office. Ano may tuod function ng City Assessor's Office, Ma'am Araceli? The City Assessor's Office, our mandate is to appraise, assess all real properties gajud within the jurisdiction of Surigao City. Meaning, kami an in charge sa pag appraise na nato mga real properties like buildings, lands, and machineries and other structures like yung mga towers and other improvements. Amo gado dyan ang mandato sa ato Assessor's Office. Guess good mga tower. Appeal dyan sa tower. Way dyan palutson. Way palutson. Yeah. Ano magkadako ang bayro nun dyan, Ma'am? May mga corresponding value? Yes, sir. Sa ato lands, we have our approved schedule of market values per square meter. Same sab sa ato mga buildings, we also have our approved base unit value per square meter sa ato mga buildings. Depende dyan siya sa type sa ato building, and economic classification. So, market value. O may pasabot aning market value? And market value, it will be derived from multiplying the area of our property times the base rate or the let's say kung land siya, area ng imo lote multiplied by the per square meter kung ano ang imo lot. Let's say residential lot ba siya, kung commercial lot, industrial land lang ana. Pero kung agricultural land, per hectare subject on valuation. So, kung agricultural per hectare. Per hectare. For example, jaway ko agricultural lot nga 2 hectares. What is the assessed value? Kung an imo lot is 2 hectares, let's say 2 hectares, pero ano man siya, rice land, kay lain-lain sa ini. May kalubihan. rice land, may coco land, Diyan ini siya, tapos dyan ato mga nipa land, tapos dyan corresponding sa adjustment factor which reduce the value like
Kung imo ba property, why road, why access road, Aha. ladyo siya sa market. Aha. So, dyan ini siya mga factors that will affect the value of the property. Okay. Let's say, kung animo kokoland, ang talamang third class, kaya dyan class. Dyan first class, second class, third class. Depende ini siya sa ija yield. Kung lang lamang animo, isa ka hektarya, dyan ay 100 ka punuan ng lubi. Adto dyan siya makategorize sa ato first class na kokoland. Pero kung dyan na siya sa mga 80, 70, dyan na sa dyan siya second to third class. Okay. So, amo dyan siya, ang multiplying factor, isa to na ato approved schedule of market value per hectare. Then, may adjustment factor man, minus kita ng pila ka percentage kung why access road ng imo agricultural land. Let's say why access road, tapos kung dyan may galing road, kuan pa siya dirt road lang pa, kuan pa dili pa siya simentado, and then ladyo siya sa market. Kaya kung ato sa bukid pa nimo ka, and then ladyo siya sa syudad, which is darian ato market sa syudad, medyo dyan factors that will reduce the value of your property. Okay. Are all the properties in the city na assess na ba ng City Assessor's Office? Yes, sir. Aha. O yan na yung naka-eskapo? Tanan dyan siya kay during the time na naton mga 1990s pa, the Office of the City Assessor's Office conduct retax mapping. So nag-field gazud ini sila ang mga kuan, tapos bali isa-isa. Then we also have the guide kay may conduct cadastral kuan man ini survey. And ato gazud property sa Surigao City, which is ato nato mga lands para lamang sa mga public land. Surveyed man ini siya. Diya ito cadastral survey, CAD 234 na taglaong, cadastry 234. Surveyed. Diya ay sad mga application bag-o, amoy niya ito mga public land na ANDC diya, tapos na-applyan sa DNR for residential free patent, for agricultural patent. Amo dyan si dyan ma-add sa record ng assessor, pero as to mahinang siya taxable. Pero as to recorded siya tanan. From exempt man god, from exempt, which is the public land, kung na-applyan siya for residential patent, for mataxable siya, mabalis ra an ija record to taxable properties. Less siya sa exempt, added to taxable properties. Pero as to totality, recorded siya tanan. Okay. So, amo ba dyan ito na in 90s, may mga bayay-bayay nga tag-inspection, tag-sukod, Yes. Ang mga tag-tanaw? tagsukod adto ang mga lote adto tangad to sa mga kabaryuhan, nagkanda ka doon sila, tapos nagpangutana sino ang mga tag-Asia ini, kay usually diyan iban ila man go diyan i-verify kung sakto ba sab sa record, tapos sino yung mga kasikbit diyan. Pero ang opisina dili kami diyan mo conduct na diyan pagsukod ng lote, kay dili man kami mga geodetic engineers, dili man. Geodetic engineers and surveyors ra gud enjoy license to conduct survey para makuha man an actual area ng mga lots. Pero as to record gud kay recorded naman lagi kung pila gud an ila mga lot areas, verification ra kan and tag-conduct sa field. Verify kung sila ba gud ini ang tag-ija, madyan siya. Para pag distribute sub ng mga owner's copy ng ato mga tax declaration, hibayo kita kung sino ato mga tagaan. Okay. Now sa mga areas like for example mga slum areas ma'am, unsa man ni pagdeterminar nidyo para ma-assess ang value ng property ng down dito ng mga slum areas? Who will pay the real property tax? What do you mean by slum? Diyan mga public lands like Diyan mga area nga sa tag-spot. timberland. Kung sa timberland si dyan na belong, then dyan ay ato mga informal settlers diha. Ang timberland area, dili dyan si dyan na mo pwede i-declare sa ilan na kuan. So, ang timberland areas or lands, why dyan si dyan tax, dili pwede magbayad aton mga nag-occupy. Ang ila na bayran, isa tong tax ra sa ila improvements or sa ila mga buildings sa dyan sa tagtuko dito na area. Okay. May kaning nahitabo diri sa may example no, sa may teachers village. May mga lot owners diha. Ang problema, sige silang bayad, pero lain ang nag-ukupar. Yes, sir. Kay mga time pa na, naabdan ko na dyan si Judge during pagsuyod na ako sa Assessor's Office in
2003, jaon na dyan na mga pero di pa karadyo hamok. Mhm. So, dyan si Jagajud, ang magbayad gihapon, ang property owner, atong lot owner. Mhm. So, ang mga kuan, and dyan mga informal settlers diha, and amo gajud advice is to talk with the lot owner, kung unay ila kuan ba, kung pabayran ra kan ba sa ila, na ila ra kan sa dyan sa paliton, para at least ba, kuan na ila na, kay naghamok tungod sa kakuan bagan na puno na gajud sa teachers village ko man. Diyan sa Purok 8. Purok 8 dyan si Jacoman. Sa may kayutan. Oo, kayutan. Okay. Grabe kahamok na diha. Lagi, kung ano baga dyan taon ang mga tag-isa dyan, mga retired teachers. Mao na ang problema nila. Hangtod kuman unhon diyan pagpaiwat nga tag-angko naman nila ang lugar. Jay gani nagkuan-kuan ng mga homeowners. Bagay amor ba nag-create sila ng ila kaugalingon homeowners association. Tapos mo claim sila ng mga urban kuan sila poor, ano Urban poor. Urban poor, mga ana ba. Pero as to ko hindi man gud nimo pwede i-claim or i-kuan kuan siya sa urban poor kung dyan siya titled na mga properties. Titled property dyan siya on an area dyan sa mga 450 per lots. 450 square meters per lots dyan diha. Tapos sa una lagi ang mga retired teacher amo taon dyan ang ila mga taghuyog-huyugan para lamang maila. Tapos kuman dili sab sila maka pahimoyos tungod lagi ka dyan na may mga informal settlers. Pero during sa mga negotiation, joy ibandid on ang mga property owner, nusugot rakan sila na ilarakan ibaligya sa dyan mga nag-occupy. Joy ibandid on na ongoing anila process na tag-installment lang. Pero the rest, gadjud kay dyan sab iban na mga property owner, lot owner na yarakan magpakabay na bagan ilarakan taglubong sa limot rakan nila na pasagdan rakan lagi nila. Okay. Amo niyo ng problema sa mga property owners kay after nila na-acquire diyan na lupa, tagpasagdan man. Yes, amo man nila kural na. Correct. Oo, sab nila i-develop kung sa naunhan sila. Nalain na ba nato mga kung kay jay makita na bakante, feeling nila kay bakante ini wa ini tag-ija. Amo gud na nila thinking na once na bakante and property, why ini tag-ija? Di sila magkuan na jay ini nakatag-ija. Kabisan pa ganilang unimo na inin jaon dyan sa tag-isa kon dyan na waya may lagi ma'am nagkuan, may lagi nagtikad or waya may lagi nag-construct na ingana nila kuan gazon. Okay. Now how to kini bang pag unsay kalahian ma'am sa market value sa assessed value ng real properties? Ang market value, it is the value of your property. So waya pa dyan and di pa dyan mo lang na amo na dyan na nimo bayro nun. When you talk about assessed value, amo na ini siya ang base value where we can multiply our tax rate to have our real property tax kung pila na ato tax due. Market value multiplied by our assessment level, lain-lain sab dyan si Jao, lain ang assessment level for residential, for commercial, agricultural, industrial, and mineral. So, kung an imo, let's say, an imo lot is residential lot, and amo dyan siya, assessment level ko man na tagamit is 11%. The maximum dyan siya sa ato RA 7160 is 20% for residential lot. And then for commercial lot, 50%. So, nato kuman tagamit, tag-ubusan nato tungod kay no taas man ang ato lagi value. And market value nato, no taas man. Taas so, in order na dili sab siya taglang pa confiscatory, dili siya dako sab environment ng ato mga taxpayer, which is kita, isasab kita sa mga taxpayer, tag-lower dyan. Sa sanggunian gajud an may katungod na, kami igora kami mo propose na amo ini an option, marabanan mga mitigation in order na ang mga taxpayer dili sa mo suffer ng pagbayad ng dagko na taxes. So, nag-lower an assessment level to have a lower assessed value, which is amo dyan na nato dajon i-multiply by 2.5% na tax rate na nato city treasurer. Okay. For example, sa mga construction companies, i-assess po na sa city assessor's office ang ilang mga heavy equipment? Sa mga construction, dili si real property and mga movable movable. Na mga pero kung aton movable properties gamit si judge sa tagla pa solely gajud si judge dedicated for the production
taglang pa dili si Jama mugawas pare sa Agosansor. Andiyon gamit nila nandiyon sa mga palm tree gani. Diyan pag maghakot man ila mga palm trees para dadon sa John oil kuan para pagkuanan mga oil. O dyan sa Agosansor. Diyan si Ja as per kuan gajudan amo sa BLGF taxable dyan si Ja. Those are real properties gajud. Though movable si Ja. Tungod kay actually si Ja dedicated or kuan si Ja gajud dito taglang palagi na soli gajud si Ja gamit didon sa imo pag-produce nandiyan ang mga kuan. So taxable si Ja or classify si Ja as real property. Yeah. Like John mga generator. Kana. Kung ang genset Bantog nimo, ra. yes, kung ang genset nimo let's say pang kuan ra si Ja, pang residential ra. So Gamay ra kanang alsara. kay, dili adyon mga alsara dili jud si Ja taxable. Aton ra mga ton imontar gajud na mga jan dagko na ba? Dagko na nga di na gud maalsa forklift ra mo alsa na. Yes, jan mga pila ka KVA na mga generator Amo gensets. jaw ng taxable. Taxable jan si Ja. Okay. Kay gamit man gajud si Ja sa kwa para kung sa commercial si Ja ta gamit, and ija sa assessment level na gamito namo is for commercial. Mao din ang anay bayron nun sa mga generators nga dagko. Yes. Sa mga bangko nga nay generator sa gawas bayron nun siya. Mao na nga gi-assess Bayran. sila. Oo. Bayran kay gamit gajud nila didon. Para dun sa mga meat shop. Meat Gyro shop. generator, dili man let's say, andyan generator gajud dedicated dun siya para gajud sa meat shop kay let's say mag brown out. Madaot man na nila mga meat kun wayay kuryente. Kay nila freezer taglaw pa dili man dun sa mo andar. So amo dun taglaw nato na mga actually directly gajud used sa jaon na mga kuan. Okay, so that's it. Nasabtan na ako. Karon pa ko kasabot ana eh. Sa imo bayay, ma'am, ang gamay nga bayay, gamay ra sa assessment sa bayron nun sa real property. And ato bayay di ba jay sukod may floor area na Example, 60 square meters. Kung 60 square meters depende sa type sa imo bayay. Light materials ba siya? Mix ba siya? Or strong materials ba siya? Reinforced concrete ba siya? Or atong taglaw namo na fully steel gajud na mga kuan kay sa amo ko man valuation nan kuan in buildings sa una kutubra kami type 4. Type 4. Oo. Jay John siya tagla pa ABC. Maximum sa John type 4A, type 4B, and then type 4C. Amo dyan siya mga dagko na ng mga bayay or nugamit na ng mga konkreto, steel, wayan itagamit na mga kahoy. Amo dyan siya mga reinforced na mga buildings. Okay. Kung mo bayay, 60 square meters ra, then nugamit ra ka ng mga materials na light materials ra, doon nugamit ka ng pila ka book, hollow blocks, mga dyan. Mga kwadrat. Mabilong ra gihapon Lubira ang haligi. gihapon dyan ra dyan siya sa mga light materials. So barato ra. Sa barato. Basta dili gani si Jam mo abot ng 175 pataas. 175,000? Do taxable si Ja, zero an ija jaon assessed value. Pero mo more than na ganyan, say 175,000, 10. I-multiply na dyan si Ja by 10%. Jai bracketing sab ang sa ato buildings. With Jai formula. bracket. Amo dyan ang masabta na sa mga tag-ija kay computan man na sila. Yes. Padalhan sab na ninyo assessment. Jai sab na lamang amo i-clarify ba sa iban kay dyan. Sa ato baga jud thinking na and ato buildings magkadugay mo depreciate, di ba? Ana mga jud. Sa accounting mo depreciate gazud an ato building, pero sa assessor's office mo appreciate an ato value sa ato mga buildings. Like kay Uman, waya may tag-ija good na musugot ra siya pasagdan niya an ija bayay na kung tag-anay na pasagdan ra niya hangtod sa hangtod na malata na hangtod gazud ya na value. Di ba kita ang mga property owners gazud every time na siya ay daot i-repair man nato siya ato dazawon, pero di naman pag mag-repair sila nang ginagmay ra dili na dyon sila mo report sa opisina na oy amo tag-repair na mo bayay. Dili na. Tapos every year manggod say every year nagkataas sab ang value nan ato mga materyales. So amo dyan si Jan na pag mag-general revision kami when we prepare our schedule of market values for buildings na ato base unit value per sa ato mga buildings,
mubase man kami dyan sa mga prices ng ato mga materyales. Amo dyan ako, an imo building, tag-construct nimo last 5 years ago, kung i-construct nimo this year, medyo mahal-mahal. No, taas na siya. Okay. So, applyan nato ng depreciation rate, dyan gihapon siya increase. Dili ka dyan mulaong na totally mawaya ang value ng imo bayay. Okay. So, niya na ta sa 7th General Revision sa mga property assessments mo. Yes. Karo sa ni matapos siya? Mo target mahuman kami kuman October 31. Medyo nagkuha na kami ng mga ginagmay na ya pa na at mga zero na ng mga properties. Then afterwards, we will be distributing the owner's copy of tax declaration. I-generate ko naman gani sa John Anija tax due kay para ang City Treasurer sab may time pa para maghinang ng ila mga billings diyan kay diyan na may iban gani na nga na ng mga bills kay para kung magbayad sila in advance to avail of the 20% discount. Oo. Ug sa nanukot na ron ng City Treasurer kay kinahanglan dako ang collection sa real property. Oo, kay kinahanglan. Kung ano man gud lagi nato, kung compare nimo nato real property against sa ato business tax, dako ka jud ang collection sa ato business tax. Kay taglawang pa hamok naman ang negosyo. Ang amo mandate unta is ang amo strategic kwanta na kajud is i-lower nato NTA dependency. Dapat mas dependent kita sa ato local taxes. Pero nahitabo mas dako gihapon nato NTA anato mga local tax gamay ra. Especially sa ato real property. Kay dugay-dugay man lagi kita sa lagi mag general revision. Ang mandate unta is every 3 years kajud siya after ato 1992 na na-approve aton sa RA 7160 which is mandated and Assessor's Office to conduct general revision every 3 years. Pero anahitabo sugod ra jud to makakandak to ng 3 years pero afterwards sa na sa 6 years, 7 years kay an ato manggod mga sanggunian medyo dili sila karadyaw aware ba na kaya nila dajon kuan is an sa mga katawhan nato na syempre an kuan manggod nato mga mindset ng ato mga katawhan na once kasud na mag-approve sila mautro nato value ang ila dajon mindset is dako na sab anamo bayro nun pero imagine na ragod kung hain nato sa tagkuha man nato kuhaon andyan mga serbisyo nato para sa katawhan supposed to be kita kay dyan bread and butter dapat nato ang ato real property tax our local taxes is our bread and butter di kun gamay ra dyan si dyan unon man pag kung sa bayay pa nato unon man nato pag budget kung gamay ra nato kwarta dili kita makapakaon man galing kita pero kotobra gado sa dyan igo ra dili na kita makapamalit nan para kita lang kung ano kinahanglanon na nato mga anak same subjaon sa ato LGU kung ang ato real property tax or ato local taxes gamay ra unon man nato pagpaabot ng ato mga serbisyo para sa katawhan diyaon nato kuhaon andyaon mga sa social services nato diyan ato mga infrastructures so amo dyan kuman tungod lagi kay diyan may ato NTA diyan ato national tax koan allocation gikan sa gobyerno ang mas dako siya compared sa ato local taxes so sapal-sapal gihapon pero supposed to be gajud ang mandato sa amo is dapat malower gajud ang ato NTA dependency tagla pa maka-stand kita na nato kaugalingon pero sa pagkakuman dili pa tungod lagi kay jaon may gajud mga limitations pero when RP Vara was approved last June, last year of 2024, the RA 12001 or the Real Property Valuation Reform Act or the RP VARA was approved. Ang mandato na gajud sa entero Pilipinas, sa entero City Assessor's Office, Provincial Assessor's Office, is to conduct general revision every 3 years. And amo rakan mandate is to prepare the schedule of market values. Kami man dyan ang maghinang. But the approval will be the Secretary of Finance. Dili na kon sanggunian. Okay. Ang sanggunian rakan, ang ila rakan ini din role is to enact an ordinance
setting for the assessment level rakan and tax rate. So amo ini dyan si Jacon, dyan na amo prepared na mga schedule of market values, amo man dyan submit and dyan activities, dyan series of activities before dyan si dyan amo i-conduct na sa una public hearing man ani conduct tapos SP ang mag-conduct. So dyan ato command current SP pa dyan na nag-approve. That's why nag-conduct kita ng public hearing. Okay. Then dyan patawag nato ang mga sekuan, dyan sa business, dyan ato hamok anato tagpatawag para at least aware sila na nag-update na kita ng ato value. The last time that we conduct our general revision was 2019, and effectivity niya is 2020. So pila naman siya katuig. From 2019 to 2025, 6 years na. So nato value medyo obsolete na kun adya nato kadto ko anon. Di na kun amoy realistic kun an pang maligya diri sa ato kuan mahal na pag-abot sa amo tungod lagi kay for taxation purposes raman barato ra gihapon. Okay. That is why dyan iban mo laong mangutana sila pila may kadto kuan inin baligya nan ini na mga properties sa dyan na area. Ang amo ra gud may katubag sa ilan na amo value is for taxation purposes only. It's between rakan gadto sa seller and the buyer to agree kung pila dyan ang ila cost or value ng ila property. Depende na dyan sa ila kung mag-agree sila sa ila palit. Pero kuman, andyan ato ongoing na 7th General Revision that was approved, enacted by an ordinance number 535 series of 2025 last April. Sangguni ang pangnunsod pa ini ang nag-approve. Sila pa dyan ang nag-enact ng ordinance. So di pa siya mo epekta. Kuan pa siya. Effective man siya next year, oh. Next year pa. Dito na dyan, nag-set na kami. Medyo tag-lower na mo ang mga assessment level para sa gamay-gamayan bayro na nato mga property owners. Pero sa ato RP Vara, which is after diri sa amo revision, mag-prepare na sab kami nan schedule of market values. Kay gusto nila synchronize or simultaneously the entire Philippines will conduct general revision pursuant to 12001 RA 12001 na mo effect on 2028. Then succeeding year ingana na every 3 years na gajud. From 2028, 2031 na sab ang next na effectivity. Pero for the first year nan kuan dyan pag-implement, let's say 2028, and takuan na just although bisan kun taas and increase ng imo tax, dyan ay capping dyan na taglaang. We can only collect 6% in addition to your previous RPT. Let's say ani mo tagbayaran last general revision 100 pesos per year. Pagka 2028 kinanglan na nimo ra dyan bayaran is only 106 pesos. 6% ra jud sa tanan na mga kuan, ma-commercial man siya, ma-residential man siya, ma-industrial, 6% ra jud an increase. Pero for the first year sab dyan siya. The following year, pwede na namo implement kung pila jud siya. Pero dyan amo mga pa study na ikanda kay dili man dyan siya ma-approve sa ato Secretary of Finance kay mo kuan dyan siya moagi dyan siya ng series of validation, verification sa regional office, then adisar pa dyan siya ma-submit sa central office for the approval ng ato Secretary of Finance. So bali bisan pa kun kami mo propose nan ubos ra na value lang palagi ladyo ra sa tinuod pag abot dyan dito sa central office idump ra dyan siya. Kay dili siya realistic. Especially now, sa ato RP Vara, dili ra kon assessor's office and mogamit sa amo value. Mogamit na ang BIR, mogamit na ang lain national agencies or other agencies na mogamit ng value or valuation ng mga lots and other real properties. Diyan na si Jaan ang gamiton. Okay. So kinahanglan suod-suod siya sa tinuod. Kay let's say an ato BIR manggod, isa sila gadudon mo laong na kuman ka kuan man kay amora good basis nila pag collect ng mga capital gains documentary and kun ano market value nan ato sa ato kun ano market value.
Then kung ubos siya, sobra sab siya kaubos against sa ila approved dyan ila existing medyo mo react ka dyan sila. So isa sab dyan si dyan na tagtanaw ng kuan na isa ba dyan an collection sa BIR part dyan si dyan sa zaton mga taxes na tagbahin-bahin sa Intiro, Pilipinas ng mga LGUs. Diyan NTA, nagagikan dyan diha, collection dyan ng BIR, customs, and other kuan na nangolekta ng mga taxes. Diha gikan dyan ato NTA. So, kung mugamay anila collection, naturally, mugamay saban, ato bahin-bahinon. Ani pang ang taglampaan ato mga NTA. Mugamay subsidy nato allocation. So, amo dyan si dyan tagbantayan gajod ng ato Department of Finance. Okay. Na dapat realistic. Mag-value kita realistic. Especially diri sa ato syudad. Limited man god an ato mga areas available na common. Tungod kay pila ba sa although 54 barangays pero 21 of this is jaon sa island. Sa island. Diba? Tapos an island barangays pagayod pag diri ka sa hikdop dyan kuan ba dyan si dyan mineral reservation covered siya sa Surigao Mineral Reservation. So, way karadyo diha palit. Kay dili man gani dyan sila makapatitulo. Kay nakakuan dyan sa mineral reserve. Diri sa ato mainland barangays, which is the 33 mainland barangays, hamok na. Taglang pa limited rakan and available for sale. Dili man sa nato pwede ang mga rice land nato. Kay those are prime lots na especially if kuan siya irrigated nga mga properties. Dili dyan ka basta-basta makapa-convert. Conversion sa DAR, grabe siya ka strict. Especially those rice land na jaoy irrigation. Okay. Pwede pa aton mga coco land na dili na sab siya productive. Pero need pa gani sab dyan siya i-verify kung di na ba siya productive, dili na ba dyan siya suitable for agricultural purposes. Amo dyan siya na pwede siya pamaligya pero kumana hamok na sab nato mga brokers, hamok mga agent. Grabe ka mahal nila pamaligya na compared nimo dito sa ato value. Bitaw. Amo dyan si Mahal kayo atong lupa din Correct, mahal. Per square meter adaan pilaw din sa sentro. Sa sentro kung sa amo bago ko man dyan sa 16,060. Pero ang pamaligya na dyan, waya na dyan sa 16. Diyan na sa pinakaubos ng 25. Diyan na sa 25,000 pataas. And per square meter, dini sa ato, duha ka urban barangay, the Washington and Taft. Grabe ka lahi diferensya. Lahi ra jud. Tapos tungod lagi kay gagmay man ang area. Taglang pa, kung ako tag-ija, ako, property 100 square meters sila. Tapos hamok kami magbahin. Ano mo dyan nila kung bahin nun, kung hamok sila mga ears. Pila ra ila bahin nun, kung ibaligya na sab nila dyan ng barato. Amo dyan ibaligya sab nila ng mahal. Na especially diri kung jaon ka sa sentro, taglang pa jaon tanan an imo an activities jaon, an imo access to transportation, tanan. Kung mga internet connectivity mas kusog animo compared nimo dito sa rural areas. Amo dyan siya lajo dito, mahal-mahal imo pamasahe. Kung mo travel ka from rural barangays to city, gasto pa ka kung imo kaugalingong sakyanan, mahal na sab ang mga gasolina laang ba. So mo matter gado dyan na mga factors. Okay. Mamara, ano yung mga problema na encounter sa EDO office mahitungod sa EDO operations sa real property taxes assessment nito sa EDO opisina? So far waya may amo dyan si lang major gazud na mga mga issues na jare lamang iban kitahay na dyan magreklamo. Pero usually dyan ang mga reklamo between razon sa ila sa pamilya. Dyan mga na-encroach, dyan ay mga magbangi tungod rasab sa ila mga properties. Pero so far sa amo gazud serbisyo waya pa kami naka-encounter ng mga major na mga issues or complaints laong pa. And then sa amo revision genre usay ari gazud kita sa budget constraints na dili ka dali makakandak ng mga kontungod kay limited man lagi sa banato budget, which is makasabot man sab kami kay mas kuanakan manggod namo sa iba na mga offices gazud na
mas pagajud nila panginahanglan. Especially those na mga offices na nagkuan gajud ng social services like CSWD, City Health, dyan sila. Kay jaon gajud sila ang mga kuanan, which is add to manggod nila serbisyo gajud appeal sa mga remote nato na mga areas, sa mga tambay. So sa amo kuno na ra taglang pa kuno na mahatag sa amo na budget na which is pwede paghapon mo jagan ang amo opisina, mo jagan ang operation, okay ra dyan sa amo. As long as taglang pa operable, tapos taglang palagi basta makajagan na lamang ang amo operation. Dili na mo matter dyan. Dahil amo manpower. Sa pagkakuman, isa subject issue ang amo. Hamok amo vacant positions na limited na ako staff na regular employees. Those are mga job orders, pero dili manggod sila ang may pwede mo conduct ng appraisal and assessment sa field. Kotobra sila sa pag-assist sa mga regular employees nato sa job pag-encode, pwede dyan encoder ng mga job orders, pero as to appraisal and assessment, it should be regular employees. Okay. Now, sa situation kuman ma'am sa Surigao City, ang ubang mga property owners, amaranan by ila questions about the process, the question about high prices or high assessment, makaapilar ba ang property owner nga maubos-ubusan ang bayranan? Dili sir, once approve na siya. Diyan naman, good lang pa, approve na to schedule of market values. Amo may ato basis for the computation. Dili pwede na mo lang sila na, pwede, pag makadawat na lang, pwede ni paubusan, especially sa land. Sa land, dili na gajud. Diyan, amo na siya. Dili kita mga pwede machines. Kung sa machineries, ato machineries man good, dili siya mo increase and machineries. 5 year, every year 5% dyan ang depreciation, pero dili man kami mag-revise every year. Pag general revision adto dyan siya i-multiply pila ka years siya kuan, let's say nag-revise kami 6 years ago times 5%, so 30% and ma-minus dyan sa imo value. Sa value ng imo machineries, and machineries mo depreciate gazud siya 5% per year. Okay. Unlike sa ato buildings, pero ang ato buildings do mo taas-taas siya, pero nagtan-aw man ako kuman sa mga tagpang-approve na ako, minimal gazud ang ato increase. No taas gani. Magkadugay ang building, mumahal man. Mumahal si Jack. Pamaligya gani mahal. At lagi tungod lagi kay taglang pa dyan dato gani replacement cost new na process na magtukod ako kuman ng building na ingani sab same sa dyan imo building. Ang imo value sa una pagtukod, let's say 300 ra. Pero kung ako si Jacoman itukod dyan na klase na building, dili na 300. Usay dyan na 700. Dako na gano'n siya. Tapos i-less na ako ang depreciation, no? Kaya taglang pa, less depreciation. Dyan gano'n increase. Pero dili sab siya yung anak kada ko. Hamok ako na aprobahan ng mga tax declaration sa mga, especially sa mga buildings. Kita nga dyan ako gagmay raan mga increase. Okay. Ma'am Ara, salamat ka radyaw. So, at least nahayag-hayagan ang atong mga kaigsunan no'y trabaho ng City Assessor's Office. Yes. Paring lalo pre, shout out ko no sa City Assessor Officer si Ma'am Ara. Under ba dyan mo si Lalo? Oo, John. Tapos pwede ako, tax mapper. Pwede mo apila sa, okay. Pwede na ako manguan. Sige, ma'am. Go ahead, ma'am. Nawagan, nagajud ako sa tenant mga property Bayad owners. Na mo. Na in order to avail, lagi ato 20%. Sinan, sa Jatun may mga delinquente, ongoing paan ato tax amnesty. So, Jatun may mga delinquent properties na 2020, up to June 2024 paubos. June 2024, 23, 22, dyan ang mga year, delinquente ni your property, bayad ka mo dito sa City Treasurer's Office, why penalty, why interest. Amo dyan si Jack, up to July 5, up to next year akan anato tax amnesty. So bayarin ni dyan mga delinquent properties. Why penalty and interest? Yes, kay after why discount? Why discount? and maka-discount ra gajud ang current raman. Kung no delinquent na siya, waya na dyan siya discount. So antag kuan na sa ato tax amnesty due to our RP VARA, the RA 12001, isa tun ra mga penalties
interest ra ang tagwaya. Mhm. But the principal tax, or the principal amount, amo dyan ijubayaran until July 5 of next year. Okay. Then after jaon si ja, balik ang ijo mga pag-compute sa interest. So kung di nyo dyan mabayari up to July 5 of next year, makuan si ja. Madugangan ang interest. Ma-add balik ang interest and penalties sa dyan ijo mga properties. So manawagan na lamang gajud ako sa ato mga property owners na mas kuan man good if we pay gajud our taxes diligently, yearly, dili gajud si ja dako. Kay kung imo ganitan awon, and imo ay uksa man good an ila kuan na uksa dako ila bayro nun. Kay no kuan naman good. Na-accumulate na. And pila ka tuig na waya nimo tagbayran. Let's say no 5 years na sir ka nagbayad dako. Pagtan-aw gajud nimo dyan libo-libo na. Ay. Pero kung nagbayad pa kautana nan eksakto sa iban waya ra gani mag-1,000 an ila bayro nun per year. Per year dyan siya. Dili dyan kun kada buyan nimo bayaran. Kung dyan sa mga nagparent, mga kuan, kung adya huna-huna no income and ijo mga properties. So dyan ijo capacity to pay the taxes. Unlike jatun waya, di ba? So haay man di doon dapit an kuan og sabi ta mo lang Ang iban. justice to the government. Dapit an hustisya. Na jari gani mga residential land buildings owners na nagbayad ng taxes, do waya nag-income an ila mga. Sa una man good ang thinking man good nato is magbayay kita dako. Kay ja ato kwarta. Pero yan nila huna-huna, dako imong bayay, dako sabi imong bayro nun. Amo mo lang sila na, ha? Amo naman kami nagpliti. Yes, amo sa dyan, ako sa waya pasab ako sa assessor's office. Amo dyan ako thinking. Kaya ako good, di ba? Ako itang ija, pero dili ba dya? Dya ba dya ato obligasyon? Kaisa naman ko dyan, kay haman lagi nato kuha ang serbisyo para dyan sa ato mga karsada. Dyan mga karsada, ato mga lighting sa ato mga karsada, which is ikaw na isa ka property owner naka-benefit dyan. Diba? Dahil mo bayay diri. Diyan ay mga karsada na tag-construct dyan dito na area. Diyan ay mga suga. Diyan ay tubig. Gikan sa kuan. Although ang tubig, magbayad man ka. Pero haman dyan si Jack. Kung waya dyan mga SMWD, waya, di ba? Ang tubig, Waya bayad ka, way awas. access for utilities. Taglaong. So, amo dyan si Jack na an imo taxes na tagbayad, mubalik ka sa dyan sa ato sa kuanan, sa mga services ng government. So, dyan na lamang anamo hangyo sa ato mga property owners. Like me, taxpayer sab ako, kaya dyan may ako gamay na taglaong pa kuan luna Property. Bayay dyan sa ako gamay na bayay, silingan kami ni Sir June. Jay mo farm. Farm nan mga kalululuhan na dili maangkon nato kay ila man dyan, pero kami nagbayad kay nangamatay naman adto sila. Diyan lamang, tapos kung dyan ay iba na bakante na dyan ay panahon na makabisita sa among opisina, you can claim now your owner's copy of tax declaration, your new owner's copy of tax declaration. Okay. Yes. Sa mga bayro nun, ma'am, sa real property taxes, pwede ba daw installment? Oo. Installment man. Niya pag-abot sa Kaya may July 5 siya next year. Quarterly din. And sa jaton mga delinquent tax, na mo-avail ka mo ng tax amnesty, just go to the city treasurer's office, dyan i fill upan. Kaya pwede man ka mo dito mo lang na, pwede installment na mo pagbayad, dili entero. Okay. Dyaon. Kamo amoy mag-set. Kano ni dyan si Jabayran. Pananglita ng bayro nun, 100,000 yung pwede installment, sir, tag 500 ang buyan. Dili ko kaabot. Kung 100,000 tapos 500 na per month, dili makaabot, dili nidyo, tagla pa dili nidyo mabayran ko to July 5 mo extend pa dyan until kung so kinahanglan ng installment, pag abot sa July 5 impas na. Yes. Kaya kung moabot pang July 5 ngaya pa maimpas mo charge na mo ng penalties and interest. Especially those na gustong mo avail ng 20% discount. Pag dili man good bayad ani mong previous taxes, dili man nimo ma-avail ang 20% discount kay unahon man pagbayad ani mo previous tax. Dili man pwede mo lang na magbayad ako kumanan para next year, pero jari pa ba sa imo dili nag-ung-ung na delinquente dili. So kinahanglan ka dyan si Jat aglaong pa unahon nimo pagbayad ang previous nimo na tax, then ani mo current, and pwede ka mag-advance payment. All right.
So, thank you very much, Ma'am Ara. So, the public now can visit your office Yes, para pwede sa na. inquiries and assistance. Do you have hotline? Do you have page? Or do you have, We have our online? page. We have our page. The City Assessor's page. Pwede Pero mag-chat mas dito. Joy amo mo tubag. Pero mas kuan namo kay kun hamok naman gud. Ya na. Mas Kay- magana mo adto dito? Yes, mas gana personal ka mo. Bukado then at the same time makuha man gud ni Joy honors copy ng mga tax declaration. Okay. Para at least ladyo pa anting bayad bayo na kamo pira ijo bayro nun. Kamok may bayad ng tax declaration tapos ila dadyo ni patuo nga ila na ini na lupa dili ba dyan pwede no? Tax declaration, dili dyan si job proof ng ownership. Pero it doesn't mean sab na dili ikaw tagija. Dyan nga na ba? Kay dili man gud tanan properties diri sa Surigao titled na. Especially kung dyan si Ja is under CAD 234, kamo gajud ang mga claimants, anila mga ninuno ang claimants. Okay. So ila claimants, sila naka-tax deck, sila sab ang nagbayad ng taxes. Pero kung wala na tax deck ranan bayay, tapos mo claim na sila na ila dyan lupa, dili. What about the religious sector? Are they paying taxes? No, exempt. Exempted jud? Religious. Churches? Yes. Educational. Exempt dyan sila. Kay, Exempt. ang taglang palagi, ang taghatagan dyan sila ng kuha sa ato gobyerno. Kay, di ba dapat the government is the one responsible for the education ng ato mga katawan. Dili man siya kaya tanan ng gobyerno, so dyan mga private na mga individuals, private entities na nag-provide ng education. So in return, ang gobyerno naghatag sa ilanan, pabor lang pa. Okay, sige. Dahil mo eskwelahan, ikaw Okay. mag-provide an education for this kuan, then your properties will be now exempt. Those properties that is actually used for educational, for religious kuan. Like kung dyan property ng St. Paul, pero kung ang property ng St. Paul, agricultural pa subsidya, waya dyan siya tagamit for educational purposes, taxable siya. Taxable. Kung tagamit subsidya for commercial, taxable siya. Those raga jud properties na actually directly and exclusively used for religious, educational. So nandiyan ang mga co-ops ko man, gusto avail dyan sila ng mga exemptions. Okay. Ma'am Ara, thank you very much. Imong mensahe sa itong mga suking tigpaminaw? Yes, pasalamat ra lamang ako nandako sa ijo suporta sa ato City Assessor. And then adyon ra anako ra gajud hangyo na magtinapakay ra lamang kita. Then ready gajud kami sa ijo mga kun ano may ganing ijo mga pangutana, inquiries and help. Maka taglang pa diya may gihapon amo gamay na mga knowledge na pwede na ma-impart sa ijo, especially those na diya ay mga taglang pa usahay mo gusto na magkaso-kaso. Anak ko na lamang tambag dyan sa ila. Una nanay kay ang kaso gajud when it comes to mga kaso sa lote, dyan sa mga land, it will take years. Usahay mapatay na lamang an mga tag-ija, andyan mga nagkaso, dyan ra ba? So, anak ko na lamang is magsinabtanay, especially those na dyan mga pamilya raan magkabangi, dyan sila ra mismo amoy mag-away tungod ra sa dyan ato mga real properties, sa ato mga kalupaan na which is sa sunod ra sab nato sa ato mga ginikanan, sa ato mga kalululuhan. Let's live peacefully, then harmonious ra lamang, taglawang pa magtinabangay kita para sa kaugmaon ng ato syudad. Abante. All right. Abante, Ma'am Araceli. Ma'am Ara. Si Ma'am Araceli Ara C. De La Rosa ang atong City Assessor. Ato bisita kuman buntag sa programa ng update sa City Assessor's Office sa administrasyon ni Mayor Paul Dumlao. Uban usab sa atong City PIO si Ma'am Robero Aya. Salamat kayo, Ma'am Ara, and God bless you. Thank you and God bless everyone. Maayong bis pa ko na Wednesday pa ba dyan? Maayong Miyerkules. Maradaw na adlaw Miyerkules. Okay, so keep in touch. Kung dyan yung mga questions, you can visit the City Assessor's Office. Pwede sa mo padala ng mensahe diri kay forward ko ra ka Ma'am Araceli ang mga messages niyo. Especially sa mga bayro nun sa real properties. Yes. Baga ni kadto na mi kahapon. Ano ito ko?
Di ako siguro dito. Nag-meeting siguro ako sa- Okay, dito amo gipa-clarify ra. So at least na-clarify na yes, sa oo. mga bayro nun sa real Oo. properties. Lagi Thank you very kay- much. Dili ka mo exempt. Uy, religious man mi. Ay, dapit. Okay, before magsugod ang among programa, Mga dami G. among prayer. Di religious kami. Ma'am Ara, thank you very much, ma'am. God bless you. Yes, welcome. Mga kaigsunan, si Ma'am Ara Sili de la Rosa, ang atong City Assessor. Salamat og maradyaw na buntag, Surigao.